Uy, ayaw man yung pakala, eh. Sa kadaghan ko nakasay og pamakal. Ano pa man hitabong napasmo ko? Sus, patugag-tugag pangimbitar. Himan-himan. Makaadto ta wala na sud-an. Wa man pinggan. Sus, ay nalang tanay mo, Mars. Sunod din adyo ka kapangimbitar ako kung saan pa nimo pangimbitar. Ako na lang mo balibad, ako na lang maikog. Wala pa ba Sa Mars, ngano yaw ka? Ay sus ah. Isa man ko na di magyaw-yaw ko na, Mars B, nga. Ikan ko dito ng umbira ba unya. Oh, kumusta mo dito pagpangumbira na ka, Mars Chris? Na uy, ay na natin. Uy, patugatugan pangumbira na himan-himan ning abot ito. Wa na sud-an unya ako ni kalagutan ba kay kanang sige agda ba nga. Mars, kaon na. Sige, kaon na ingon sa ko nga. Oh Mars, mo kaon na ko. Anak apa pagtan-aw nako. Wala na sud-an. Labo. Wala pa jud plato. Kumbira ha nga, mao gani ang mga plato, mao gani. Mao gani anak ako na makalagot ko ba kay matugad-tugag og pangimbitar ba na himan-himan. Mali mo ato ra ba jud mo? Pero jud akong karon pero ako na lang sa jud kuan. Nagpasangi na lang sa guba nga aron di lang ko siya mawawad. Ako sige Mars, mukaon ra ko. Tingpunit lang pud sa intawon ko og ginagmay. Bayra jud ay mo akong kuyog mo anang pangumbira Mars. Mao gani ang Kay sus, magyaw-yaw jud ko dito yung tubangan, Chris. Mag ako wala sa ko. Eh kay ako kay glawas ako nang gamay kay kubago. Ayaw jud Sunod sukol-sukol lagi. ato, Mars. Ayaw sukol-sukol. Sunod lagi ana mangumbira. Ako na lang siya mobalibad oy. Kay unsa ang tawon nag-adto dito pakakaon sa tagam ana, di ba? Mapas mo jud ka. Mura na nang gumbira nga napas mo. Oh, mao gani. Nangumbira nga napas mo. Sus, baon na lang. Uy, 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 ti, di ito gikan si Manilin, no? Oh, nagkumbira mo ko diri ganina guday. Ikaw, si Manilin. Di nagkumbira ko diri ba siya nangumbira ra to siya diri. Ah. Kaon day, nahutdan lagi mi kan-on og sud-an pud lagi day. Ah, nakakaon to si Manilin. Ay, wala. Murag, nagakaon siguro to, na busy mo ko ganina kay daghan kayong tao. Nga no lagi, nakita ano ko siya dito ni Agi ko ba? Nadunggan ako sila, tabi-tabi siya atong silingan niya ba? Ha? Naala siya nga, kanang napasmo ko no siya diri. Ano napas mo man siya nga? Wala man ako gidala-dala kaldero. Naunsa bagud taon nga, di siya makakaon kay bati ko na kayo inyong pinggan kay Maite. Na mao gid lagi na di maayo lagi. Usa pa sad imuha ko nung lumpia kay kanang wa ko nung lami. An imong lumpia? Patilaw ako no ta. Wala nahurot na kay murag nang dala man kay siguro to siya gipanood niya siyang bulsa. Ana pagid siya na kanang imuha ko nung humba kay kanang puros ko nung mantika, puros tambok, wa ko na unod. Perti ko mong pagkangilngiga, wa na lang siya ni kaon oy nga anay bilin pa gyud kay dukot na lang. Unsa? Kana siya ba? Gyud taon ka. Buton jud kay na siya uy nga usay mahurot mo gina niya kana magkumbira ko diri, mahurot mo gina niya ghakot ang ako ang mga sudan dire, ipanood siya ang bulsa kani siya ug wa pa ni nako gitaguan, wa na hurot na ni kay mga lumpia kani, oh tawa na ang mga lumpia ipangsud na niya diri mga pansit. Adi ikal imong pansit pud kuno. Kay puros kuno pansit, wa ko no'y subak, wa ko jud kuno'y lamas. Nya kulang pa jud kuno sa asin. Ah, kani siya asa maron siya kangadtoon? Maayo niya no, siya pa'y nangumbira diri, siya pa'y magsipanaway sa akong luto. Nga kana ra ba siya mahurot magpanghakot og sudan og mangumbira? Ako ana masuko ko oy nya kanang hiluan ako oy. Asa ba ron siya? Kaya akong atuon. Tuwa dito. Ato ako. O sige, atuon ako ha. O nakantay lagi ni nak. Kana ni. Mauna to, Mars. Magdawat ako sudan pa sa pagtilaw nako sa pansit. Oy, Manilin. Ay, Mars, ato sa pamasok. Ang tabi nga. Bakit kayo ang sudan? Yawa ka ganahin kaon kami plato may tay. Mars, wala jud ko gipanabi ana, di ba? Wala ko bisag tabi ana no, di ba? Wala jud. Wala ka gipanabi nga mo sulti sa atong niagi diri na kanang sa imong mga yaw-yaw. Wala lagi ko gitabi lagi. Sira ko di ba di ba? Mars, Ikaw kay mangumbira sa mga niya mag-ingat. Ato na lang ko, Mars, babay ba? Ato na ko, Mars. Bagadyo kay kagnaw day. Bagadyo kay gnaw. Nangumbira sa mo ya karon na nabi dito nga. Bati ko na mong sudan. Napas mo lagi ko na Pas, Mars. niya na siya. Mao lagi niya tanawa ning dinay ning lakaw ang buhay. Hadlok na nimo na dam nagdako kayo. Ang nagbuta hinon bayana hinuon. Manilin! Diri, Manilin, diri!